Paulino Ungkoy sa Muragapay, mawang kaugaling bagungalan sa Diyos Anak. Katumaanan sa panagna sa pinadayag at 3 at 12. So ang maong proposisyon, tinaw klaro nga very specific yung kayo siya, mahitungod sa kining diyang gitawag o proper name sa usa ka person. Ingon nga mamamoy katumanan sa pinadayag 3:12 nga gideklara mismo sa Dios Anak nga siya dunay kaugaling bagungalan. So unang punto, ang Dios Anak ba gadeklara ba siya nga dunay kaugaling bagungalan? Una natong basahon ang Apokalipsis 3:12. Siya nga makabadaugon akong paghahimuon nga haligi diya sa templo sa akong Dios, ug siya dili na magagula nini. Ug igasulat ko diya kaniya ang ngalan sa akong Dios, alan sa syudad sa akong Dios, hambag Jerusalem nga manaaw gikan sa langit gikan sa akong Dios, akong kaugalingong bag-ong ngalan. So sa maong pahayag mga igsoon higala, tinaw klaro nga dunay tulo ka mga mahinungdanong gipanghisgutan nga diin mo isulat ngadto sa mga madaugon. Una, ang ngalan sa Dios, ang ngalan sa syudad sa Dios, ang bagong Jerusalem nga naog gikan sa langit gikan sa Dios, ang ikatulo, ang kaugalingon niyang bag-o. Ang pamana dinis sa bagong ngalan kay mao magyunay specific nga tema nga among nga nasabutan. Kinsa may tag-iya ani mga igsoon mayala. Kung inyong namatikdan sa noun phrase nga ug ang akong kaugalingong bag-ong ngalan, dunay pronoun word nga gisgutan, akong o ako. Nga kining maong pulong nga ako o akong as a pronoun word of the noun phrase and my own new name, nag-refer ni sa nag-istorya mismo o sa first speaker. Kinsa may first speaker ani mga igsoon hayala, o kinsa magyud nagsulti ani, o kinsa magyud tag-iya aning pulunga. Kung atong sahon ang pinadayag 1:1, ingon ana ng atong tin-aw nga mabasa pinadayag 1:1-2 nga matud pa maong pulong mga igsoon, pinadayag 1:1-2 ingon ana ang atong tin-aw nga mabasa. Matud pa ang pinadayag ni Hesukristo. Dinhi palang sa maong pulong dunay proper name nga gisaysay nga maoy nag-istorya ang pinadayag ni Hesukristo. Nang kini nagtumbo ang maong proper name na ang nanag-iya way lain kundi ang Dios Anak. Nga doon na siya pinadayag. Ang pinadayag nga ni Hesukristo nga gihatag kaniya sa Dios aron iga padayag ngadto sa iyang mga ulipon ang mga butang nga kinahanglan magakahitabo sa dili madugay. O kini gipahibalo ni Jesus pinaagi sa pagpadala sa iyang manulunda ngadto sa iyang ulipon nga si Juan. Kaya 1:1, tinaw klaro nga ang Dios Anak nga ang iyang proper name is Jesus Christ for Christian believers, naghatag og revelation para sa iyang mga ulipon. Nga kining gipadala pinaagi sa iyang manulunda, particularly ngadto kang Apostol Juan. Nga ang maong mga sulat o mga pulong nga gikapadayag giniginong suto may tungod kini sa mga butang nga mga umalabot. Nga gikinahanglan
ipahibalo usab ni Apostol Juan. Ugo niya sa pagpahibalo ni Apostol Juan, gisulat nga sa dos nga nagpamatuod sa tanan nga iyang nakita sa pulong sa Dios ug sa gipanghimatudan ni Hesukristo. So sa laktod ang pinadayag 3:12 kining maong mga pulunga gikan ni mismo sa Dios Anak. Ugo niya ang Dios Anak nagpahibalo niini ngadto sa iyang ulipon nga si Apostol Juan pinaagi sa iyang manulunda. Nga sa kadaghang mga pulong nga gisaysay o gisulti niya sa bugto sa Dios Anak nga mao mahitabo ingon nga umalabot. Kaya kini future man ni siya maigsoon magala kay kung ninyo namatikdan matud pa gisulat ni around 1st century in between 94 to 96 ano dubini, although nga walay precise gyud nga date sa mga Bible scholar kung kanus ay gyud ni gisulat, pero gibanabana nila ni in between 94 to 96 ano dumini. Nga kung kita mo dito na itong tahuna, future pa ni around 1st century. Kaya nga naman, kung inyo na matigdan, matud pa niya, gihatag kaniya sa Dios nga gikapanayag ngadto sa iyang mga ulipon nga ang mga butang nga gikinahanglan magakahitabo. Ang word nga magakahitabo but pasabot coming na siya, future tense, magakahitabo. So subliyon ako kung kita mo dito sa 1st century kini mo'y butang nga umalalabot nga mahitabo. Unya sa mga daghang mga butang nga gagapadayag sa Dios Anak ngadto kang Apostol Juan ingon nga mga butang mahitabo nga sa pito ka mga iglesia nga gihatagan niya mga sulat, usa sa mga iglesia nga mao ang iglesia sa Philadelphia, dito gisaysay ang pinadayag 3:12 nga ang Dios Anak dunay kaugalingong pagngalan. So sa laktod, balik ka sa pinadayag 3:12 sa pag-ingon sa Dios nga isulat niya ngadto sa mga madaugon ang iyang kaugalingong pag-ungalan. Mga igsoon manigala, kini nagpasabot nga ang maong kaugalingong pag-ungalan sa Dios Anak dili ni ingon nga simple lang nga masabtan o mahibalaan. So usa ka magtotoo pinaagi sa pagbasa sa Biblia o pinaagi lang sa pag-memorize sa Biblia o sa ngalan o dili unay pinaagi lang sa pagsabot sa Biblia. Although nga gikinahanglan yun gihapon ang insaktong pagsabot, pero dili lang ingon ang maong pagkahibalo o ang maong pagkahisayod sa kaugalingong pag-ungalan sa Dios Anak dili pinaagi sa ato lang nga kaugalingong pagsabot sa Biblia. Kundili sa pag-ingon niya nga igasulat ko. Kinsay mo sulat? Ang Dios Anak rapod. Kay ang pronoun word nga ko nag-refer na dito sa Dios Anak nga nagsulti nga mo'y tag-iya sa pulong. Nga siya mo'y musulat. Asa niya isulat? Dito sa madaugon. Ang pangutana, ang pulong ba nga magasulat ato ba ning sabton sa tinadhanon nga gamitan ni sa Dios og lapis? Ato bang sabton nga kini gamitan niya og pilot pen, pentel pen, side pen or any kinds of pen, mga igsoon na gala? Dili. Ang pulong igasulat sa inespirituhanon kini mo'y usa kay direkta o espesyal nga pagpadayag sa Dios Anak, sa Dios mismo, sa tulok ka persona aron maila sa una ingon nga siya Dios. Ug ingon nga siya Dios nga nagpakatao nga dunay personal nga ngalan, dunay proper name, sa diha nga maila siya nga siya day ang Dios Anak, unya duna sa kaugalingong proper name. Yan ang bahinadayon, ingon nga gipadaygan sa Dios ang usa ka magtotoo, iyan na dayong mauna, mailhan ang Dios Anak ug ang proper name sa anak tungod kay una, gipadaygan naman siya sa Dios Anak.
Sa samang kaagi ni ini mga igsoon mahigala sa senaryo ni Apostol Pedro. Sa Matthew 16 at 13 paingon sa 17, nangutana si Ginoong Jesucristo ang Dios anak sa iyang mga tinunan nga kumpara sa ila kinsa man siya. Kinsa man siya. Kay ang uban nagaingon nga siya si Elias, siya si Moses, uban siya ang propeta. Muna nangutana sa siya mga tinunan para niya kinsa man go. Si Apostol Pedro itubag sa iya sa 16, ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Ingon sa Dios anak 17, bulahan ka Simon Barjona kay kini di ka padayag kanimo dili pinaagi ug tao kundili pinaagi sa akong amahan nga nasa langit. So sa senaryo ni Apostol Pedro, kung giusos niya pag-ila ang Mesiyas nga iya na daing gikuyug-kuyugan, iya nang giuban-ubanan, dili lang sa pag-memorize siya ang proper name. Kasi siyempre ang iya ba yung gikuyug-kuyugan, na ba ito yung proper name? Jesus. Na proper name Emmanuel. Kaya mo 20 segundos lang ba? Pila? 20 segundos lang. 20 segundos. Okay. Oh. Padaan. Sige. So, niyan ang bahina mga igsoon magala. Wala ilhan ni San Pedro, pinaagi lang sa pag-memorize sa proper name sa Mesiyas ng ikuyuguyan. Kundi una, pinaagi yun sa pagpadayag sa iya sa Diyos Amahan. Nga nailan niya, kinsa kung sa iyang ikuyugan, unya, ang iyang ikuyug-kuyugan, doon na may proper name Jesus, mali, nakadeklara rin siya heartily, nga ang maungalan, maungalan sa Mesiyas. Wala naman tayo yung... Okay ba na? Kuha ng 15 minutos, no? Okay. Salamat kayo, mga igsoon na gala. Sa ulilangan. Okay, salamat. Kaya lugo sa kamaturan. Okay, salamat kayo. Ibalik na ito ang programa, no? Okay, ito yatag sa negative side, Brother Salbert Dunduyano, ang Catholic Faith Defender sa Simbahang Katoliko, ang 15 minutos sa iyang pagsupak sa tima. Okay, Brother Salbert? Salamat, Brad Nicolay. Daghan salamat po, Brad Douglas, sa imong 15 minutos nga pagbarog sa imong proposition nga imong gipamatud-an nga angalan Paulino Ongkoy Zamora Agapay mao ang kaugalingong bag-ong ngalan sa Dios Anak katumanan sa panagna sa pinadayag 3:12. Okay, now sa akong pagpaminaw wa ganina, siguro na short yun sa time si Brad Douglas kay murag wala niya latag yun na pamatud-i sa perstan niya nga mauna kanang katumanan anang pinadayag 3:12 mauning Paulino Ongkoy Zamora Agapay. Noon, masabot lang na to kay na short yun sa time. Okay. Now, akong kutloon sa ang Roma 10:15, no? Isip pa si una ning ako pong negative side. How can men preach unless they are sent? Saon ko no pagpanudlo kung dili siya pinadala? Unsa may buti pasabot ani, no? Nasa Juan 20:19 hangtod sa 23 nga ang gipasabot aning sent o gipadala mao ni ang mga apostol nga gi-commission ni Jesus Christ, no? Juan 20:19 hangtod sa 23. Mao ni ang mga mensahero nga unang gi-authorize ni Jesus Christ. Nga sa ato pa rin atong masabot nga kung wala ka gi-sent o gi-authorize dili yung ka mahimong manudlo. Tingali mo ingon ta kuan ni kining sulo-sulo dili din ni para sa tanan. Dili inunaon po na ito pagsabot, no? Ang mensahe o ang gospel mayong balita para gyud ni tanan.
para sa tanan tao. Pero kung maghisgot tag kinsay mo tudlo, dili ni sabton nga bisan kinsa. Kay kung bisan kinsa, mahitabo man gyud nga dili magparehas og pagsabot. So dili ta magkausa. Division yun pa nagbahin-bahin. Mao na ang parang dili ta mabahin-bahin. Importante ani ang pag-authorize o paghatag og katungod para makapanudlo ka nga angay gyud katuhuan. So kay kung bisan kinsa sa mas nahitabo ron nato nga bisan kinsa manudlo aning mga pulong sa Dios nya lahi-lahi og pagsabot. So wala gyud tuman ang giingon sa Ginoo sa Juan 17:11 ug 21 nga amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. So sa Juan 20:19 hangtod sa 23 ang una gyung gi-authorize ni Jesus Christ mga apostol. Personal gyud to niya nga gipamili. Personal yun niya nga gipamili o kung tanaw na to ang tibuok Biblia, kung mangutana na kinsa man po'y gi-authorize sa mga apostol nga mahimong ilang mga susunod o successor. Kung basahon na to ang Biblia, kung kinsa tong ila pong gi-ordinahan o gipandungan sa kamot sa ilang mga ulo, mo man ni ang paghatag og authorize sa mga apostol ngadto sa ilang mga sumusunod kanang laying of hands. Mao na ang kung ang atong kapunungan, kung ang atong grupo dili ta masumpay aning grupo ha, matawag yun nato nga dili yun authorize o dili yun napadala kanang atong grupo sa mga mensahero. Kay ang paghatag og authority pinagi man gyud sa pag-ordain na sa ato pa mulutaw diri ang argumento nga apostolic succession. Kanang paghatag og authority ba parehas ba sa atong gobyerno ba, di ba naman yun ay proseso, naman ay protocol o systematic man na. Kung kinsay ma-elect nga presidente o kinsa po'y musunod nga presidente, systematic na. Unya kini kay mga katungdanan man katungdanan sa mga apostol. Unya kung mabakanti na dunay ginay mupuli nasa buhat 1:20 example katong nabakante ang katungdanan ni Judas, nag-elect sila kung kinsay mapuli o si Matias mangani mo'y napilian na do, no? Unya mauna nga dinhi sa Biblia kung atong tanawon asa kinsa man giangay nato paminaon. Now kung atong kutloon ang Hebrehanon 1 hangtod sa 2 nga sa karaan, meaning sa Old Testament, ang Diyos nakikistuto sa mga propeta. Pero sa kaulahiang mga adlaw, ang Diyos nakikistorya pinagi sa iyang bugtong anak, but pasabot si Jesus Christ. Muna nga sa New Testament, kinahanglan mag-Kristiyano kita. Mag-Kristiyano. Unya, unsa man nato pag-determine nga na Kristiyano ta? Siyempre, kung atong gituhuan ang mga gipanudlo ni Kristo, na kung magisgotag kining mga katungdanan, unsa man ang katungdanan nga gihimo ni Kristo nga diha ta makigiusa, diha ta mutuo aning mga tawhana kay gitagaan og katungdanan. Siyempre, mo balik ta sa Juan 20:19 sa 23 mga apostol. Kanang katungdanan sa mga apostol mao nay atong sundon kay naaman nila ang teaching authority sa pagpanudlo. Nakaron kung mangutana po ta, uy, wala naman to sila. Well, ang ilang gisulat, mahimo na ito ning gabayan. Unya kay naaman po sila ka ng gitawag na itong human authorized persons nga mutudlo. Kay si Kristo nag-authorize siya, mga tao man. Unya ang mga apostol po, ga-authorize po sa ilang mga sumusunod, mga tao gyapon.
katong ilang gipandungan sa kamot mao nang dili kalikayan nga makutlo dayon nato ang Job 8:8 sa Living Bible nga kinahanglan niini ang historical evidence kung kinsa ang nasunod sa authority sa mga apostol. Now kung tanaw na to sa history, ako ning nakita nga mga obispong katoliko ni muhatag og example, dili lang nato matanan kay wala po ta naka dala o mga referensyang daghan mahitungod ani, muhatag lang tag mga sample. For example nga si Obispo Ignacio, no, disipulo ni San Juan o sa ni ka obispong katoliko, no, ikatulong obispo sa Antioch. Siya gani ang responsable o gituhuan nga unang migamit anang pulong universal o Catholic sa pag-describe sa simbahan o iglesia nga gitugod ni Kristo. So mo ni usa sa timaan nga Catholic o universal. So nganong mutuo man ta ni Obispo Ignacio kay sa premise nga ako nang gisgutan kaganina because of authority. Kay ang nag-ordain ni Obispo Ignacio si Apostol Juan man. Nga sa ato pa kadtong pag-ordain ni Apostol Juan ni Obispo Ignacio valid kay apostol gud ang ga-ordain niya o gahatag niya authority. Unya siya ang nag-ingon nga Catholic. So kana naanatay premise nga ang mga mensahero nga angay natong tuhuan kay naay authority Catholic. Now, ang gipabarog ganina sa akong higala, no, wala po ko'y nakita, no, sa ilang mga pamahayag nga tinuod sila nga Catholic. No, kung ganaw na to ang history, no, kay sa atong nahibawan, kung wa ko malimot na tumaw ning grupuha mga 1956, 57. And then niining mga tuiga dugay na nag-exist ang gitukod ni Kristo nga mauning nahimong universal o Catholic. Then gani ang responsable nga nahugpong ning Biblia Catholic o kini lain po ning ebidensya gani nga diri gyud sa Catholic maminaw kay mo man ang naay authority sa rason lagi nga kung bisan kinsa atong paminawon bisag ulay authority magkalanrakas gyud ana mo man ni nahitabo na turon nga nagkalanrakas ta mag-usa tungod kay bisan kinsa man mutudlo aning kining Biblia. Now klaro man nga ang mga apostol unang gipili ni Jesus Christ nga manudlo ani. Dayon si Pedro medyo lahi ning iyang pagka-sent pinadala kay matawag nato ning labaw-labaw ning iyang katungdanan ikumpara sa ubang mga apostol. Ngano man kay niyadtong pagpadayag niya nga magtukod sa gingharian o simbahan naaman ang ubang mga apostol dito pero nganong gisingle out niya si Pedro sa pag-ingon, Pedro, ihatag ko kanimo awi sa gingharian sa langit, ang imong idili din sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot. Nga kung atong basahon na sa King James Version, binding and losing authority na, nga actually, authority na sa Dios kanang binding and lulu, no? Matod para sa mga abogado kanang binding and losing ang but pasabot ana na kay authority mo himo og balaod mo na bind mo gama og balaod ug mo lose o muluag mo na gahom na sa Dios nga iyang ipiyal i-extend ngadto sa tawo nga himuon yang leader, no? Unsa may example anang binding and losing nga mo ingon ta nga iyay na sa Dios. Example, ang Dios ga balaod nga bawal ang pagpatay. Pero pwede na niya luwagan. Ang example ana katong iyang gisulayan tong pagtuo ni Abraham. Di ba? Di man gid maayo nang magpatay. Pero niadto higayon na gisulayan si Abraham, iyang anak mo i-offer, ihawon mo, ipatyon, siguro gano'n na si Abraham, siguro, ano man, anong patyon man niya akong anak. Pero, kay Diyos may gasugo niya, gasulti niya, so, iyan, nagirudang patyon niyang anak, kay Diyos man. Di man ta makaingon nga illegal to, kay Diyos may gasugo. Nganon, kay kung musugo ang Diyos niya, matawag mo na to nga ang balaod ay iyang gilus, iyang giluagan. Naman si authority.
Binding and losing authority. Nga sa ato pa, kay katugong hitabuagod kay wala mapudgi dayon sa Dios. So wa mapatay ni Abraham yang anak, pero kung wala to bakuya sa Dios, kung napatay gyud ni Abraham ang yang anak nga sa Isaac, mahimo man tong legal, man tong ma-illegal kay Dios may gasugo. Kay ang Diyos lagi na may authority anang binding and losing mo patuman og balaod ug muluag og balaod. So mao na nga bisan pa kung wala bakuy ato sa Dios tung iyang pagmando ni Abraham nga patyon niyang anak, kung napatay gyud ni Abraham iyang anak, dili to illegal, legal to kay Dios may gasugo gawas kung iya lang kabubuton. Kay wa man siya kaugalingong authority gawas kung tagaan siya. So mao na unya kana nga authority good iya ang gihatag ni Peter. I-extend mo na nga mo po ni amo ganing gigamit nga basihan nga ngano nga mga Seventh-day Adventist dili yun nila masabtan ng Katoliko kung dunay pangusbo ng Katoliko kay wa man sila kasabot anang binding and losing authority sa church. No, so mao na nga ang pronouncement sa simbahan pinanguluhan aning katungdanan ni Peter dili mo mutuo gayon, no? So karon sa sumala sa history sa church wala gyud ga tudlo ang authorized preachers nga mga obispo. Nganong mayon ko mga obispo nang sumusunod sa mga apostol kay nasa buhat 1:20 example ang katungdanan sa mga apostol diha makita nato sa King James Version gitawag na ilang katungdanan og bishop. So mo nang historically sila mo'y authorized preacher yun. Kanya sa akong pamasa sa mga tudlo sa mga obispo wa gyud pagtulunan nga naghisgot nga kining pinadayag 3:12 kining bag-ong ngalan Paulino Ongkoy Samora Agapay ni. So mo nang kining preaching kining pagtulunan kay wala man ni gitudlo sa mga authorized persons o katong mga pinadala, no? So para nato no sa atong baruganan wanang musupak kita ni, no? Kay kini dili man gyud ni angay gyud tuhuan tungod giwa man gitudlo sa atong simbahan nga mao gi original nga gitukod ni Kristo. Now kining bag-ungalan gud kung atong tanawon gud diri sa Biblia, no, ug litra por litra lang sa Biblia wa man diri gisultig unsa ni. Pero naay mga interpretation ani nga gahulagway ni sa bag-ong Kristo kung ikumparar sa Kristong Hureo, di ba? Sa una pag-ari ni Kristo sa wa pagid sa mahingpit masugdi niya ang New Covenant naging harian, di ba? Murag makaingon ta nga uy sa bodista si Kristo, di ba? Dayon magtumbong-tumbog sa mga pista sa karaan. Unang naapoy relihiyon po magawat-awat ana nga naapo to mga pista nila ng karaan. Pero giingon sa Hebrehanon 6:1 nga pabiyaan man tong unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. But pasabot 1 minute lang ba bilin? Pasabot ang atong sundon ni Kristo dili tong karaan nga tuluhuan mahitungod niya nga isip Hudiyo nga anang magtambungan sa mga pistas karaan din kanang mabatasan po niya nga adlong Sabado mo ginay balaanon mo nang bag-o unya mao na nga kanang pag-ingog bag-o ngalan referring to Jesus Christ na nga paghulagway na unsa siya sa New Covenant. Mo na bag-o, pero wala na mahisgot diri og kanang kung Biblia lang yun wa gyud na mahisgot diri ngalan og tao. Bisag basahon ng pinadayag 3:12 igo lang nga ang Ginoo gapasabot nga naa siya bag-o ngalan, pero kung mangutan natag unsa man ang ngalanan na Paulino Ongkoy Samora Agapay ba na wa mabasa. Kanya, mga obispo po nga successor sa mga apostol wa po gitudlo ana. So mao na nga okay ba na kuha na ang sorry dili ra tataman. Salamat. Okay na tapos na ang matag usa nga pagpabarog ug ang pagsupak nga tag 15 minutos ang matag usa kanila, no more or less, no 15 minutes yun wa gyud labaw wa poy nakulang. Unya kaganiha kay ang nipamatuod, no, mao may una sad nga pangutan-on, no, sa interpellation nga doon na po'y 15 minutos, no, panahon. Okay, ito yatang ni Brother Salbert Dunduyano
ang pagpangutana sa iyang ipamatuol kaganiha isip nga magsusupak Okay, Brad. 15 Okay, minutes. salamat. Ang akong unang pangutanan nimo, Brad Douglas, sa akong gihisgutan kaganina, himo na akong premise nga ang tudlo kinahanglan pinadala o sent. Okay. Now, sa unsang bibina nimo may mapatuo sa atong discussion karon nga ang inyong grupo na sent jud o pinadala authorized jud sa pagpanudlo. Okay, Brad. Daghang salamat Douglas. sa iyo ang unang pangutana. Una, before kumuhatag og direct nga tubag sa imong kuan, akin hindi ang tubag, pangutana nga giunsan mo pagkasiguro nga amo ang nagtudlo sa mga is kinindi ang authorized yun. Ang imong mga gihatag nga kinindi ang premise base sa kinindi ang imong pangutana is based sa ato nga proposition nga giapirmahan dunay gitawag nga fallacy. Pwede siya matawag nga red herring tungod kay dili man na mo'y ato nga proposition. Pwede po siya mat-consider as non sequitur tungod kay ang imong premise nga mo'y imong i-present wala siya mag-follow sa original proposition nga atong ikasabutan. Sumala sa mga proposition pamatuo nga ang ngalan Paulino Ungkoy sa Muragapay mo'y kaugalingong bagungalan sa Dios anak katumanan sa panagnas pinadang Kristusi mao na atong espesipiko nga kuan proposition dili mahitungod sa imong gihimo o gipresent as a premise sa imong pangutana mahitungod sa authority. Wa ta mag-discuss mahitungod sa otoridad. But di po nato na i-discuss by next time mahitungod sa otoridad. But kining atong gigigigin karon mo'y atong resolbahon dili mahitungod sa otoridad. Pero girespeto po nako so tubago nako ang imo ang pangutana although nga duna na siya daan o gyud sa namo pagkasiguro siguro gyud mi nga naman kay siya man gyud ang Dios anakan mo'y nagpadayag namo nagpailan namo ang Diyos man yun mismo personal mo'y nagpadayag individual nga iyang ipadayagan sa matag usada namo sumala siyang kabubot mo na nga sure yun may nga otorisado siya kaya nga naman ingon nga Diyos anak Mateo 28:18 ang tanang kagahom na siya so labaw pa sa authority sa simbahan ni sa mga apostoles mo na nga siguro yun may kaya subliyo na to ingon nga Diyos anak Mateo 28:18 ang tanang kagahong gikahatag kanako silong sa langit ibabuso sa busa panglakaw kamo kinsay nagdeklara ang Dios anak so misko tag kagahong kapanggamhanan otoridad naa sa Dios anak ug tungod kay siya ang Dios anak nga personal gyud nagpadayag sa mga through direct and special revelation mao nang assure gyud mi nga otorisado siya unya ingon nga kami puy ang gipili nga gipadayagan otorisado pod mi sa samang kagi sa mga apostoles nga iyang gihatag direct ug special revelation natong ulay mga adlaw ug ingon pod nga gihatagan niya authority nga karon inyo nang gi-claim but that is another subject for discussion. Okay? Okay, Brad Silbert. Salamat ko. Yun sa man paghatag og authority sa mga apostol sa ilang mga sumusunod. Yun sa man. Yan ang bahina siguro nga ako lang basahon ang ato ang article to section 9 as a reminder sa atong panagdebate karon nga sa artikulo section 7 ang duha ka magdebate kinahanglan magpabilin sa espesipikong proposition mo na nga siguro hangyo lang talaga nga ang imong pangutana i-connect lang yun dito sa atong nga proposition hilabi na sa ako nga mga gipresent tungod kay kung bisag tubagon pa po na ako naroon imong pangutana mupalayo man ta sa ato ang kuan di kasabutan so di na lang kumutubag ana
although nga naagyo ko ikatubag ana, pero di lang kumutubag ana tungod kay sa ruling na to sa Article 2 Section 7 nga gideklara nato dire nga gikinahanglan ang matag debatista magpabilin sa espesipikong proposition. So ang atong espesipikong proposition ay tungod sa proper name Santo Papa Paulino Ungkoy sa Muragapay as the fulfillment of his prophecy, Revelation 3:12, apan dili mahitungod yun sa imo karong kinindi ang gisundan nga pangutana. So, okay, salamat kay. Okay lang yung pangutangan. Sa bahin sa rule nga imong gibasa, unsa nga libro imong gibasihan na? Okay. Kini sa actually kining sa ruling nga atong Okay. pangbasa karon kining atong format. Wa ko kabalo kung wa ba ka mo uyon ani or di ba ka mo kuan ani. Okay. Tungod kay maumag yun ni atong gikasabutan nga mga format nga sa atong debate. So ako wala pud gamiton kay doon na may rules gyud. Yes, kini di ang dialogo karon. Okay. Actually, no, wala ko mo nigara na, no? Okay. Ang mo niya akong sigundang question, okay? Kaysa ako kung nahibawan good, indirect question, valid na siya to connect sa topic. Kay importante man guning paghatag og authority. Kay kung dili na to matuki pag-una ning authority, ato ba misal kinsa na lang mitudlo amo ingon nga okay ni pod ako ngalan bago ngalan ya ato sang i-establish ang authority parang nami basihan nga kinahanglan mo to mi anak kinahanglan kay authority di ba so mo nang para nako naani siya connection sa tema kay kung ma-establish nimo ang authority ninyo well kinahanglan akong luwato na mao gyud na pero kay wala pa man mo ma-establish nga na may authority kay ang imo claim naman para sa ako lang po nga side ba so inanaw muna lungutanan ko nimo nga unsa may imong pamatuod nga kamo mga mensahero na may authority so mao na nga nani say kalambigitan sa topic Okay. kay kung ma-establish nimo na inyong authority so ang aming mutuod din sa imong interpretation bahin sa pinariyag 3:12 so mao na nga mo nang iyon ko giunsa man di ay paghatag og authority sa mga apostol sa ilang mga sumusunod. Okay. Yun sa man nila paghatag og authority. Hatag lang ko counter argue ato imong kuan karon gi-qualify sa imong pangutana. Waon misupak anang mohatag og indirect question. Kay bisag sa nga mga discussion applicable man na siya. As long as nag-connect yun sa directly sa espesipikong tema nga atong kasabutan. But ang imo kung pangutana indirectly ang gihimo nimong premise dili man sumala sa proposition nung kapod sa akong presentasyon so irrelevant gid siya wala siya bis sa imo ang kuan ay mo ra girespeto po ka Okay. girespeto po ta ka base sa imo ang panghuna-una nga do na siya connection pero base po sa atong proposition dili yun siya maghatag og direktang connection sa atong proposition. Okay, pwede ko maka-react na may? Pwede. Okay. Moderator, no? Ang iyang statement good, mura siya ni akas judge. Okay. Di ba ni akas? So, wala mong good tayo judge na ni. So, pwede ko mo inana. So, kung yung kag wala mo connect, wala sa imo ng pagsabot mong good, pero ko pong side na connect man kay ako pa man kung baga sa ato pa ning gobyerno panitan man nakop gali ka ako pang pangitaan ka na ko kuan validation o sa mga sa mong ID nga pulis ka wala so muna nga i-establish na to ang authority Okay. muna na para na ako na-connect ni pero ni judge naman ka nga wala no so muna nga may datog judge ka aning wala mong gutay judge din okay so muna akong reaction Okay, ko matag ko counter reaction sa imo. Naka kuan ka nga ura ko ni act as a judge. Pero actually before pa man lang kung nadunggan nimo ni act as a judge, ikaw imo nang initiate. Kaya nga naman, gini-judge naman ka nga ang imong premise is
doon nagyoy kinindi ang direct ang connection dito sa proposition. Which Na. is, kung ato yung kanon, dili yun sa may yung mga direct yun siya, kaya specific man ang atong tema. Kaya matud pa nimo nga kinindi ang wala ko mo establisar sa autoridad, natural, di ko mo establisar mahitungod sa authority, na mo'y atong proposition. Ang atong proposition is not all about authority. No. It's all about the proper name Paulino Ungkoy Gapay, which is it is the fulfillment of the prophecy written. Dili siya mahitungod yun. Sorry. Dili siya mahitungod sa kinindi ang otoridad. Pero kung doon ay panahon, hatagan na ito higayon, is ato nang ato nang i-discuss as a friendly dialogue yapon, may tungod anang otoridad para next time ako nang i-establisar. So kung nga nung nabalaka ka nga o nakuan ka nga wala ko mo establisar og otoridad, natural nga di yun ako siya establisar kaya di man na may atong proposisyon. So siguro mahangyo lang ko nimo nga kuan kay diri sa atong kasabutan siguro di ay wala pa pud nimo ni siguro mabasa nga sa Article 2 gihapon sa ato ang kuan nga ang matag ni Batista pwede siya mo pahinumdum sa upo sa kinindi ang kauban sa makigdialog nga kikinhanglan nga magpabilin yun sa espesipikong proposition. So ako hangyo lang siguro yung kunimo base po sa ato ang format nga ikasabutan ug sa mga ruling nga focus lang siguro yun kay kini wala ra bagyud po direct objection addressed to the moderator. Kita ra yung doan ni magsabot mo nang ako mahangyo ra yung kunimo. Okay, ako mahatag og tubag anang imong gipangayo nga mahitungod sa otoridad. Gipala pa ng pangutana, dili lang ko mo focus sa base sa akong proposisyon o sa akong presentasyon. Mora na akong hangyo. So ang conflict ani Brad og moderator nga dili mi parehas og sabot mahitungod sa pag-connect sa topic kay mahimo man kung invalid kung mo establish lang ka nga wa kay authority, di ba? Kay si Pablo nag-ingon man gud saan nimo pagpanudlo kung wa ka gipadala but pasabot wa ka gi-authorize. So mag-una gyud ng authority para muguo na dayon tong imong mensahe. So mo na nga kung imo dili ko nimo kuhaan ko nimo og argument nga mo niya akong style pag-validate sa usa ka argumento mura ko ikuha ni mo armas. Mo gani akong style god sa pag cross-examine sa usa ka mensahero. Kay kung bisan kinsa mo biton magkalanrakas ta sa plaza magiwati halalang yagaw kayo kay di man gud i-establish ng authority. Sa tumamurag ma-equal ba tanan nga nay authority nga which is wrong kay dili man tanan kita gahag authority. Okay, So, balik na sa laing pagpangutana na sa no? Okay. Laing question. Atong kuano sa komersyal. At ang ching ito alas 5:01 sa kahaponon. Dialogo sa kamaturan. Ako naman, no? Lapay nabilin nga minuto no sa pagpangutana ni Ubad no kay kung Sige. mga 5 minutes no. Oh. Okay, Brad Silbert. Okay. Okay. Padayon mi sa atong pagpangutana no ni Brad Douglas. Okay. Now, nahumanaman ko ato kang ganina sa akong side may tungod sa kining authority. Now, munang mo, dito na po ko kay 5 minutes na lang. Sa Biblia ba, siguro, mo po mo gisulti, wala statement po diri sa Biblia nga nag-ingon nga kining pinariyag 3:12 nga bagong ngalan mao ni Paulino Ungkoy sa Mura Agapay. Kining pag-interpret og ingon ani mo yun kanako nga outside na ni sa Biblia. Okay. Una, di ko rin kali answer kuan. Muuyon ko ato nga walay mabasa Paulino Ungkoy Agapay. Muuyon ba to? Pero ang sa ikaduha nimo pangutana nga matud pa nimo nga muuyon ba ko nga outside na siya sa gipasabot sa biyo katumoy di na kuuyunan. Kay tungod kay wala man yun mahimong outside ang amo nga exegesis sa pinaday 3:12. Kaganina gi-present nako
Exegete na to ang Benedictus XII. From the phrase igasulat o diha kaniya, bot pasabot nga ang musulat ang Dios mismo. Kay ang pronoun word nga ko nag-refer sa Dios anak nga mooy tagiya sa pulong ug nagsulti una sa maong pulong nga iyang gihatag kang apostolon pinagi sa balaang manunda. Ug unya mo hinungdan nga muuyon ko ato yung giingon nga wala yun mabasa sa Biblia tungod kay wala man sa Biblia isulat sa Dios anak. Ang prinsipyo o ang plano sa Dios may tungod sa iyang kaugalingong bagungalan isulat dito sa nagmadaugon. Bot pasabot nag-refer siya sa ka-faithful believer nga kinindi ang tao dili Biblia. Mo na nga muyan jud ko sa imong ingon nga ang Paulino ang kuy gapay wala mabasa sa Biblia tungod kay ang plano sa Dios dili man niya isulat sa Biblia, isulat man niya dito sa nagmadaugon o ipadayag o i-reveal niya through special revelation dito sa nagmadaugon aron maila siya ingon nga Dios ug ang iyang kaugalingong bagungalan ingon nga Paulino ungkoy sa Muragapay. Sunod. Okay, ang gipasabot na ko nga inside, but pasabot ka nang naa sa Biblia. Mabasa. Kung mayroon kong outside, wala na sa Biblia. So, munang mayroon kong kanang pag-ingon nga katumanan anang bagungalan sa Pinadiagtris 12 nga Paulino ungkoy sa Mura Agapay. Mayroon kong uy, baka nga kana outside na, kaya wala naman na sulod sa Biblia. Kaya kung mayroon ko tag-inside, pasabot na sa Biblia. O mayroon kag outside, wala na sa Biblia. Muna akong pasabot nga, muyon ba ka nga outside na ang pag-ingon nga kanang bagungalan mao na si Paulino ungkoy sa Mura Agap. Mulay akong giyuyunan nga kung ang imong gibot pasabot nga wala outside sa Pinadiagtris 12 ang ngalan Paulino ungkoy agapay, word for word ang ngalan Paulino ungkoy sa agapay, mo na akong uyunan. Nga ang ngalan Paulino ungkoy agapay di yun mabasa sa Pinadiagtris 12 bisag kung saan pa na ito nagbasa-basa. So outside na? Mo lagi na akong giyuyunan nga okay. Outside na kawala man sa Biblia. Okay. Pero ang iyang kuan, ang among pagpadayag siya ingon nga siya mo'y bagungalan, inside yun na siya through implications, through exegesis sa Pinadiagtris 12 nga ang Diyos anak mismo mo'y mo padayag siya ang kaugalingon nga ingon nga Diyos dito sa nagbadaogon o unya ingon nga Diyos anak adunay kaugaling ngalan maila dayon siya nga ang iyang ngalan personal nga ngalan mao'y kaugalingong babangalan katumanan sa Pinadiagtris 12. Yes. So ang imong gibot pasabot nga ang iyang personal nga ngalan Paulino ungkoy gapay nga wala sa Pinadiagtris 12 wala yun na siya. Okay. Salamat. Pero ang among pagpamatud ingon nga siya ang Dios anak ug ang iyang ngalan Paulino ungkoy gapay magkaugalingong bagungalan haom yun na sa Pinadiagtris 12 sunod nga pangutana. Okay. Napa? Okay na pa. Okay, sa Hebrewanon 1:1 ngadto sa 2 akong gikutlo kaganina nga ang sa unang mga panahon ang Dios nakikistorya pinagi sa mga peta sa kaulihing mga adlaw pinagi ni Jesus Christ. Amen sa Dios anak. So mo na nga diri sa pamasa na to ang gospel kay na diri nanudo si Jesus Christ then kining ko inyong pagtuoron kay napa may lain si Tatay Paulino Agapay. So, dili baka ni siya mo contradict sa Hebrewanon 1:1 nga to sa 2 nga ang Diyos nakikistorya sa kulahing mga adlaw pinagi man ni Jesus Christ o giunsa na niya nagtukod sa iglesia siyempre dito tamutuo dayon na murag makaingon mo gutong hinabari lain di ay kay niadtong 1956-57 na naman po'y mo magaling inyong ipasabot nga mauna ni ang bagong ngalan ni Kristo. Di ba? So manong makaingon ko nga di ba ka ni contradiction sa Hebrewanon 1:1 to sa Dios nga si Jesus Christ nga wa man siya gapasabot nga na siya bag-o nga pasabot nga laing persona ba? Sige. Okay, matubag na ko. Sa direct nimong pangutana nga di ba nimo contradict sa Hebreo 1:1? Heartily speaking, 100% wa gyud siya mag-contradict sa Hebreo 1:1. Kaya kung atong basahon ang Hebreo 1:1, ingon ani ang Odos, ingon ani ang atong tinaw nga mabasa nga matud pa dinhi sa daghan nga
Sa daghan ug nagkalalaing mga paagi ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahonan ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta. Sa dos, apan ining kaulayang mga adlaw nga misulti kanato pinaagig anak nga iyang gitudlo nga manunod sa tanang mga butang pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. So tinaw klaro sa mong kapitulo bersikulo nga ang Dios anak maunay gihatag og otoridad nga mo'y musulti sa Dios Amahan. Nga kung kaniadto karaang mga sa karaang panahon ng mga propeta siya Dios anak na unya kay sa Pinadictis 12 ang Dios anak may gisulti anak ang iyang gisulti do na masay kaugaling bagungalan. Okay, bad na ko naman. So mo na hinungdan nga wala magkontradict unya wala po na siya nahimong lain usara na ka persona ang landra mo'y bago. Okay, salamat kayo no, sa panahon sa pagpangutana ni Brother Silbert ngadto sa negative sa affirmative side, no? Okay, di akong ihatag ang panahon si Brother Douglas nga makapamangutana usab sa gihatag nga barog o pagsupak kaganihan ni Brother Silbert Dunduyano sa Catholic Faith Defender sa Simbahang Katoliko. Okay, Brother Douglas, 15 minutes. Daghang salamat sa atong halandong moderator, Brother Nicolay Losinos. Okay, sa kadaghan nga imong present ganina para mamaghimakak ang ako ang proposition, lakip na akong presentation. Sa last part lang nimo doon ako'y nadunggan nga doon ay meron dan nga hatagag pagtagad nga matod pa nimo nga walay teaching ang Catholic Church nga ngalan ang ngalang Paulino mao'y bag-ong ngalan sa Ginoo. So diri ko sa pangutana, una, ang simbahan sa Ginoo niadtong ulahing mga adlaw nagdeklara ba siya nga doon na siya gideklara ba naa ba siya apostoles o usa sa pinili nga katawhan nga ang Dios anak doon ay kaugalingong bagungalan naa o wala? Base sa akong nahibawan lang isip Katoliko, membro nga Katoliko, no? Ang akong ikasulti sana nga wala ko'y inabasa o detalye nga exegesis anang pinanayag 3.12, no? So kung basing ang uban siguro mga Katoliko o Catholic Faith Defender basig nakatuon sila ayo ana, pero wala mo ko nakatuon ana o sa ilang nahibaw ana man dili po na ako na masulti sa to pa sa ako lang nahibawan. Now, sa ako lang nahibawan isip Katoliko wa ko nakabasa nga ang Katoliko gatudlo nga si Paulino na Okay. muna nga di ko mutuo ana akyod kay nagtuo magyud ko nga mga obispo authorized teachers because of apostolic succession. Yeah. Okay, follow up na kong pangutana. Mo yun baka nga si Apostol Juan usa sa mga piniling katawhan sa Dios nga membro sa iyang simbahan niadtong unang siglo ang mao'y usa sa nagsulat ug nagpadayag sa Pinadictis 12 nga ang Dios anak dunay kaugalingong bagungalan yang iya pagaling gi-address sa Philadelphia o yun kana. Muyon kung iyan ang giisgutan sa Pinadiyag 3.12 pero wala siya mag-ingon nga si Paulino ungkoy Samora Agape. Okay. So, kay muuyon man ka nga si Apostol Juan pinili sa Dios, membro sa iyang simbahan nga gitukod niadtong unang siglo nga nagwali ug nagsulat nga ang Dios anak dunay kaugaling bagong ngalan. Sumala sa Pinadiyag 3.12. Kining kaugalingong bagong ngalan nga gisulat o gipadayag ni Apostol Juan. Asa man ni siya isulat? Sa Biblia o sa nagbadaugon? Okay, sa ako nang giingon ko ganina wala ko'y detalye o kung sa exegesis ani sa magisterium kay sa akong presentation ron base raman sa akong nahibawan. Now ang akong nahibawan nga nang
pinadayag book of Revelation, book of symbols, mga simbolikal na manggali nga hisgot og manan na po niya tao may gipasabot. O na po yung mingon naghisgot og babae niya si Mary or ang church mo ginana. Now kanang pag-ingog new name. Now daghang kay nang but pasabot ana kay naghulagway po na sa pagkabag-ong Kristo ikumpara sa Kristong Hudeo, di ba? Nasa Hebrewanon 6:1 nga pabiyaan tong unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. Ano man kay sa pag-abot ni Kristo ang unang ipakita niya nga masinulundon siya sa Jewish religion mo nang magtambungan sa mga pista, tambungan sa Sabado po dinganana. Pero later on kay lahi man ang Christianity, New Covenant mo nang naanay mga kausaban, mga changes mo na bag-ong Kristo na. But pasabot, ang ipasabot ang bag-ong name niya referring to the New Covenant Church na lahi sa daan. Ito pa, kung ato ng sabton na generally, bag-ong kasabutan. Wala, bag-ong ngalan, bag-ong kasabutan ang paghulagway. E kung mayroon kagaba na specific taong ipasabot niyang lain na nga dili si Kristo, kung something new teaching na bag-ong pagtulunan na nga. Huwag na gitudlo sa Biblia, huwag gitudlo yun sa mga obispo nga sa ako nang giingon mo ay successor sa authority sa mga apostol, through apostolic succession. Okay, sa ako ng presentation ganina, ang mga apostol nag-ordain, binagis pagpandong o gamot, laying of hands. Ako maguling nakita god nga through history nga ang mga obispo magyo'y successor sa mga apostol. Munang rely ko sa teaching sa mga obispo. Munang mayon ko nga, man gatulo obispo nga sa Paulino na. Munang nga, di gumutuwa na. So, muna. Okay. Ibalik lang nako ang akong pangungana. Pero di na ko mag-expect sa imong tubag nga sumala sa inyong magisterium. Ang akong expect nga tubag nga sumala sa imong nasabtan sa Pinadaytres 12 kung asa isulat. Ibalik na nako. Ang gusto lang ako may bawan kay ikaw may akong kauban karon sa atong discussion. Kanang honestly yun nga heartily gikan sa imo kinasing-kasing sa pag-ingon sa Ginoo nga igasulat ko diha kaniya nga ang usayang isulat ang kaugaling pagungalan. Asa man na siya isulat? Sa tao sa Biblia. Sumala lang sa imo. Ay na dito sa magisterium, sumala sa imo. O lagi ang categorically asa man na siya isulat? Kay nagpasabot manggugana, nag-imply ba ka nga nagi proper name nga laing tao? Which is sa ako nang paghulagoy kay ganina dili na sabton sa ingon ana kay halawom kay nang pagpasabot og bag-o mayon kag bagong kasabutan, bag-o ngalan, bagong Kristo. Diba kay lahi na gud bagong kasabutan na di paghulagoy. Kay kung mo specify kag tao ana nga moingon kag si Kristo gyapon na dili na maduha ka person. Murag silikuot kay no ambot ako kay murag makatawag kay kuminaw na kay kumiyon ka kusaran na ka persona kanu sa man dito gipanganak tong usa ka personahan ni Mary si Mary di ba tinana po laing nanganak na po di duha na gyud ka person pero di lang ninyo dawaton nga duha na ka person kay murag samot man makasalikuot mo nang maningkamot gyud mo nga mausara na ka person pero unsaon gud nabagoy usa ka person nga gipanganak ni Mary tong unang persona di na po laing nanganak din mo usara na sila ambot ug asan ng pagtuluan lagi ka diba wagi nagtudlo ang mga apostol ana nga anaaday usa ka persona nga gipanganak ni Mary din ana poy lain na pong tao din panganak ana nga siya ra gihapon na kasi pagtudlo ana pa pasayloan lang yung murag tawa ko ana minaw ba kay wala man nanudlo ang mga apostol yun ana nga mag-ingon niya nga si Kristo to gipanganak ni Mary o moto ang dalan sa kaluwasan. Then, bantay mo kay ianak na po na siyang usod. Nga usyara gihapon na. Pero, I'm sorry to react like that. Okay? Pasas mo na to? Naapatay mga kuan. Walo ka. Okay. Siyam minutos. Kini, subli ulan na kong balik ang akong pangutana. Then, kung mauragya po ng imong tubag, proceed sa lain. Nga sa akong pangutana nga ang imong gi-after sa ako ang pangutana mao nang wala ka mo tubag directly sa akong categorical question agi sa akong sa imong gisabot sa ako ang kuan nga duna ko'y implied nga gipasabot although nga di ka to imong implied nga gipasabot dili gyud tumaopoy akong kuan implied nga sabtan sa Pinadaytres 12
Kaya yung implied nga nasabtan sa akong pangutana mo nang nilikay ka tungod kay naghuna-huna ko nga dunay laing Kristo. Nawa man mi gahuna-huna nagdunay laing Kristo. Mo nang ako lang ibalik ang akong pangutana. Sa ibalik sa mo. Just kung heartily lang yun, bakit nasingkasing kay kining kun amo the purpose of engaging this kind of a discussion is to get closer to the truth. Mo nang amo kinasingkasing yun po ng pangutana. Kinasingkasing lang yun. Kana bong pulong igasulat. Dili sa tong yun name, ay sa tong tanduga tong yun name. Kana sa pulong igasulat ko kaniya. Asa man na siya isulat? Sa Biblia o sa tao? Huwag mo yung igasulat o mingon kag usin na sulat na kamo mo nang Biblia. Mingon kag igasulat sa amo gong interpretation ana god kamo nag-preempt na mong mo nga tao na nga laing tao na or mingon mo adili na laing kay usara na ka persona. Pero bro lisod bagyo na no sa amo nga side god nga inyo gyud bang iusan na ka persona ba nga lahi mo gyud na sa kung saon yun na mo guan kay wala gyud gadudlo gyud ang mga apostol nga kining Kristo nga ipakatao ni Mary nga, uy, mubalik, ana-ana, ipakataon na po nag-usob. Di ba kay, kanusa man panganak na si Tatay Paulino. Ba, nagyo na nanay tatay po. Oh, tao na po, din mingon kag, hala, si Kristo na nangalan. Bisa kung saan, disud yun na siya. Bisa kung saan, okay oh. Okay, nasabtan ta ka. Salamat kayo, Brad Silbert. Mag-proceed ko lang yung pangutana. Kanang word bitaw nga dito gyapon sa phrase nga igasulat ko diha kanya kanang pronoun word nga ko kang kinsa na nag-refer Jesus kanang po yung kag nagpasabot ni Jesus Christ nga siya anak anak sa Diyos di kanang word nga ko kanang pronoun word nga ko na referring to kanang word I to Jesus pero kanang pag sa kinsa na nag-refer ang inani kung ato ginang tibuokon di ka na lang sa musa kanang word nga I Jesus but Jesus na siya mystical body which is the church so lapad kayo ang interpretation ng Katoliko ana Jesus and the whole church o yun sa siya pag-ulagway sa New Testament mao na siya ang bagong ngalan bagong Jerusalem okay. Na siya lapad na dili na mag-specify rag tao na no kay kana laging book of Revelation book of symbols o mga simbolikan hon mga pulo nga nagali mananap gapasabot og tao o naay kanang eagle pasabot ni Jesus mo inana sa pag-ingog new name now atong kung aron dili kita masaag ana maghulata sa mga authorized teachers which is for me the bishops so kung sa ilang sulti diha ra ta og mingon sila ayaw mo pag-isgot og manang Paulino agapay ana mo nang dili mo mag-isgot pud ana so kamo mo nabutan hinog gadugang mo ba mo ana ingon ba sa Revelation si San Juan nga kadtong magdugang silutan kana nga teaching dugang magyuna kay wala man lagi tudlo sa mga teachers itong gipadala no Roma 10:15 nga unsaon nimo pagtudlo kung wa ka gipadala so importante ang authority which is na-establish ko ganina nga mga apostol and the bishops through apostolic succession history wala gyud na gitudlo sa mga obispo nga Tatay Paulino agapay na so that is a mere addition nga masilutan tas ginawa na kung kahibulutang dili na angay niya ato gyud padayon. Okay. Kini last ikaduha subliyo na ako ikaduha pero mao gyapon ang tubag muglaing pangutana. Wa ko ilaing gipangutana categorically usa lang kapulong diha sa Kristo sa phrase nga igasulat ko diha kaniya kanang word nga noun word nga I o ko sa Binisaya kang kinsa na siya nagtumbok sa Ginoo, sa Dios anak o dili? Sa Dios anak nga kung i-generalize pagsapot maapil ang simbahan anak kay ang simbahan god iya man ang body mystical body of Jesus Christ nga ang ipasabot ang igasulat but pasabot makita nimo na pagpakita na unsa ang dagway sa New Covenant Church muna po sa igasulat so naunsa ang church sa New Covenant nga nahimo siyang universal ba nahimo siyang Catholic nahimo siyang Apostolic nahimo siyang Roman mo na siya pagsulat kay nana kay napod sa Marcos 4 nga mahimong labing dako na siya naging harian mubitaw nga dako na kaining simbahan na ron so muna ang pagsulat unsa ang dagan sa simbahan
Yung harian nga dili malumpag, magpadayon. Yang mission magpadayon na gyapon nanudlo. O nga naay pagtulunan nga ipakaon ang lawas si Kristo sa bayon sa panubino. Kung na pagsulat, wala siya magtumbok og laing tao nga murag mo ingon kapasta imong ingon ka ganina nga mauna sa Paulino nga maura na si Kristo. Murag baka ingon daw, kini ding personahak, lahi ano, kay gipakatao ni Miri din, pakatao na po kusog. Mura na ba, dili na Brad. Okay, sunod na ko pong tanan. Apa ba? Napa yung mga Okay. palulong 2 minutos. Okay, salamat kayo sa imong kinasingkasing nga pagtubag nga ang pulong nga ko nag-repair dahil sa Dios anak. So kay kini nag-repair man sa Dios anak ang pulong nga ko. So muuyon ka o dili nga ang Dios anak bisan nasa ikaw galing bagungalan siya ra gyapon na. Muuyon ka o dili. Sa ako nang na-explain rin mo kanang pag-ingog bag-ong ngalan, broad name, wala siya mag-specify og tao nga persona pod. Pero ang nakakuan lang kay maingon mo dili man na usa man na sa persona, dili. No kay sa among pagsabot sa Jesus Christ na og giunsa na pagpakita sa Dios pinaagi ni Jesus Christ, tanawon din nato ang New Testament giunsa pagpanudlo ni Kristo. Ngutong gikutlo na ko tong Mateo 16:18-19 nga si Kristo ga iyang gihimong representative si Pedro kay iyang gitugyanan sa Yahweh. Sa Juan 21:15-17 giingnan niya si Pedro pakana nga akong mga karnero. So gihimo siyang shepherd. O nga second in command to him kay actually siya man na. So giingon na pagsulat paghulagway si Jesus Christ sa New Testament mo nang lapad na broad na kayo. So mo nang matututa na. Unya karon kay ang katungdanan kung bakante do na may mupuli, so kinsa may nakasunod sa katungdanan ni Pedro? Popes man na, no, naman na sa list of popes. So mao na ang dapat natong paminahon kining sumusunod ni Pedro nga mga successor. Mo na santo papa. So mo na ang pag new name nga kinabuhi na to nga sundon pareta mabahin-bahin para mag-usa ra ta pirmi. Oh, so kay kung mag imong ipasulod si Tatay Paulino Agapay da makahimo man taglaing religion which is natuman yun kay naghimo magin inyo. Oh, di ba? Nawala naman tong usa ka panon ubos sa usa ka magbalanday. Juan 16:16. Di ba? Juan 16:16 ni Kristo na si Kristo nga naana na. Nga igon na nagpasakop. Nakaro mo ni pasakop naghimo mo og lain. Di ba? So mao na ang mong tubag. Okay na, wala na yung oras. So. Okay, wala na. Tayo, napapod, ako na lang yun pong iwig. Okay, itong oras, 5:30 sa kahaponon. Dialogo sa kamaturan. Dialogo sa kamaturan. Okay, mabalik na kita sa tuwang kwan. Okay, maigso na itong isunod ang paghatag o summary sa matag usa ka mga debatidor. No? Atong ihatag ang una nga mo summary ang negative side no nga mao sa Simbahang Katoliko, Catholic Independent Brother Silbert Duduyano sa iyahang 8 minutos. Okay, salamat. Ang bag-ong ngalan nga gipasabot, no? Akong iklaro gyud wala ni siya magtumbok sa ngalan nga Paulino Ungkoy Zamora Agapay. Unang akong giisgutan kaganina nga tungod kay wala gitudlo sa mga apostol, wala pud gitudlo sa mga obispo nga mao sukseso sa mga apostol. Yan ikaduha kanang pag-ingog bag-ong ngalan kung moingon ka magtumbok kag naing tao na pud ana nga ipakatao, mamulutaw manggod nga naday tao nga kaduha gipanganak. Oh. So dili gina. Then kanang pag-ingon og bag-ong ngalan kung dili ra ka magtan-aw gid sa Biblia, kung mo-focus ka ni Jesus Christ, tanaw na to si Jesus Christ kay naa diha makita giunsa paghulagway ng bag-ong ngalan. Igasulat giunsa na paghulagway kung giyon sa pagpanudo ni Kristo, kung sa mga katumanan siyang gitudlo.
Una, pananglit katong pagtukon niya si iglesia nga iyang gihimong representative si Pedro kay iyang giingnan nga Pedro ihatag ko kanimo mga yawis ngihirian sa langit nga ang background ana sa mga Hudiyo tugyan ng ikagyawe gihimo kang second in command sa hari na sa Isaias 22:21-22 nga nganlan kag papa father. Yan ang tinugyanan sa Yahweh. So muna ang paghulag ay sa bag-ong ngalan, meaning bag-ong kasabutan naging harian. Kaya kung mo tanaw ka sa daan, dili man yung nana, katong mga leader sa una, mga pariseo, mga magtutudlos balao, di na naman. Pero sa kang Kristo, gihulag ay diha, nga lahiya. Gihimo niya si Pedro nga iyang second in command. Niya pag kanang mukayab ni Gud sa langit, iyan ang yung giklaro si Pedro nga Pedro atiman na ako mga karnero but pasabot ang trabaho ni Kristo nga mag-atiman sa karnero iyang ipatrabaho ni Pedro unya kay naa sa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakanti dunay mo puli mo nang history na yun hubot sa otso. Read the history books and see kinsay nakasunod sa authority ni Pedro namna lain nitos Clemente hangtod ni Pope Francis karon. Sumuna ginghiriya ni Kristo nga mahimong labing dako Marcos 4:31-32 mahimong dako nga ginghiriyan. Sumuna ang paghulag ay sa bag-ong ngalan. Kaya kung mag-repair ka naglaing tao para lang nga aron maka-establish ka laing relihiyon tumanan ka ng giingon das Biblia nga manungha nga mga bagong pundok manuyhakaw tudlog mga lahi pagbahin-bahin sa katawhan ni Kristo. So kanang pinariyag 3:12 no kinaman ta sa summary wala na maghisgot og Paulino ongkoy sa mura agapay o lain bang tao imong gipasabot ana nga imo ra pong iusa ni Kristo no wala na siya magtudlog ingon ana. Now, sa ako nang giingon ko ganina, kung unsay exegesis ana sa magisterium, well, ako kabasa. O unsay ilang exegesis ana. Ang ako lang, o unsay ako nahibawan at present karon, no? Sa ako lang nahibawan. Tingali ang ubang mga CFD, mga apologists na sila'y detalying interpretation ana. Which is, dili na ako ma-present, kaya wa man ako matuni. Nang sa ako lang yung nahibawan. Nga, o unsay gitulo sa simbahan ako. Nga, mao na ang paghulag sa bagong ngalan. Bagong simbahan, New Covenant. Hebrehanon 6:1 nga giklaro diha nga nag-repair po na nga pabihaan ang unang tuluhan mahitungod ni Kristo. Unsa man tong tuluhan mahitungod ni Kristo katong iya mga Jewish practice, magtambungan siya pistas mga Hudiyo, maglihi siya adlawng Sabado, o unsa pa na mga Jewish practice nga gihinay-hinay na pag-usub ni Kristo og sa iyang simbahan. Mo bitaw iyang simbahan yang gitagag authority so binding and loosing ang inyong idili sa langit inyong itugot panahon sa mga apostol wala pa gali sila gaingon nga oy apil na to ning New Testament itapok na to sa Old Testament wala sila magingon kay panahon sa mga apostol ang ilang sipit-sipitan ng scripture Old Testament po lang do then wala pa po nag-ingon ang mga apostol silang panahon gani nga kinirang 27 ka libro mao'y official list sa New Testament kanus amantan nakabato official list sa New Testament Council of Rome 382 AD yang anong mutuo man taana nga nituo po gali mo mga protestante nga wala man mag-ingon ang mga apostol ana no kay ang pagdeklara nga 27 books lang ang New Testament gihimo man sa Council of Rome nga nituo po ang protestante Iglesia ni Cristo. Then, giratify po na sa Council of Hippo, 390, Council of Carthage, 397 AD. So, nito utana. Mubitaw nga atong Biblia ron na nag-old og new. Nga panahon sa mga apostol, dili pa ingon na. So, kaya nituo man taana, so na tayo premise nga, mutuo ginites mga obispo. Kaya nituo galita, pag ingon nila nga 27 books lang ang New Testament. Pag-ingon po nga si Jesus truly God yun kay naman to ni-reveal sa unang pare nga dili kuno Diyos si Kristo nga giawat po na ni Felix Manalo nga teaching gi-condemn siya sa Council of Nicaea ang Iglesia ni Kristo po ilang pasulti kung sila po'y pasultion dito kuno gasugod ang pagka-Diyos ni Kristo which is wrong katong Council of Nicaea ikaw na ito gapadayag nga pildi si Arius nga ang tinuod nga teaching nga Diyos si Kristo now ang ano ako ning gi-appeal sa summary tungod kay mo man ni ang paghulagway sa bag-ong kasabutan
unsay dagan ani sa New Testament Church. Kay kung mag-isgot pa taglaing tao nga mo'y responsable na pod, nga manudlo na pod, o gingon nga na, lahi na pod, na maguba ang gingharian ni Kristo. Naraba sa 1 Juan 2:18-19 nga panahon pa sa mga apostol naa na ning grupuha din magpadayon ni din kinsa tumubuya tawgon nga antikristo. Wa man laing grupo gud nga nasumpay sa mga apostol nga nagpadayon hangtod karon kini mga Roman Catholic Church. Sumo na nga ang teaching nga dapat tutungtuan naagi diri pinaagi gipanguluhan sa mga obispo o akong balikon establish na ko ang ba sa tema tungod kay wa man gyud magtudlo ang mga apostol o ang mga obispo nga si Paulino Ongkoy Sabor Agapay ang katumanan nga pinadayag tes 12 na pay time. Okay, napay 2 minutes. Okay, sa panapos mo yun lang ko no nga bag-ong pagtulunan gini no nga wala gitudlo sa mga apostol, wala pud gitudlo sa mga obispo o kining bag-ong pagtulunan na dunggan na to ni gasugod ni atong 1956-57 na kung kamatuoran ni nga teaching no kuan siya wala ni mga Kristiyanong tinuod before aning tuiga then nahibawan na nato karon lang yan nagpasidaan ra ba ang Biblia nga ingon si Pablo nga kung doon na gali magtudlo lahi sa mong gitudlo contrary ipatunglo now sa among Catholic exegesis na sa panahon sa mga apostol sila may nay authority kinsa tong musupak sa ilang ipanudlo kay maglahi pud ila sumutay gipasabot ipatunglo na sa amo pong pagsabot ani sa Katoliko nga ang authority sa mga apostol na naman sa mga bishop sabot pasabot wala naman itong mga apostol ang atong mga leader mga bishop naman sa amo sa Catholic side o kung sa ilang gitudlo mao na ang wala nila gitudlo contrary na sabi na dakon sumo nang pwede na ko ikot putong gingon ni Pablo nga ipatunglo ng loob na sa gitudlo sa mga authorized teachers. Pero kung diskumpiyado mo ang authority sa mga obispo, now maghimo lang po taglaing debate kung ato na po ng himoong topic. So, dihara ko tama na lang kay... Okay. Okay, salamat kayo sa summary sa side sa negative side no sa simbahang katutulo Brother Silbert Dunduyano. Okay, ito ihatag ang sa katapusang summary ang nagpamatuo gayo ang sa side sa Pinling Nasod Giluwasog ipahuli si Brother Douglas Arutza. Okay, Brad. Okay, daghang salamat sa itong halandong moderator, Catholic Faith Defender President sa buwang din nato Brother Nicolay Lucinos. Daghang salamat sa itong kauban karon, Catholic Faith Defender and Apologist Brother Silbert Adriatico Dunduyano. Dinhi ko sa iyang sum up rebuttal sa iyang gideklara nga as a direction o direktang paguba direkta niyang paguba sa ako ang proposition nga matud pa niya wala man magtudlo ang mga apostol o ang mga simbahang Katoliko nga Paulino Ongkoy Zamora Agapay mao na nga sayop yun ang akong proposisyon. Apan angay banato nga sundan o dawaton kining iya ang nahimo nga konklusyon ingon nga mo'y paguba sa proposisyon nga iyang atong sabutan karon hinuon na po sa inyo ang katungod pero kung atong analisa ron dili yun nga naman wala magbuot pasabot nga kung ang mga apostoles ug ang simbahang Katoliko wala magpadayag ug magtudlo og Paulino Ongkoy Agapay nga mao'y kaugaling bagong ngalan sa Dios Anak sayop na dayon. Nga naman, unang punto, natural nga ang mga apostolis wala yun sila magtudlo og ngalang Paulino Ongkoy Zamora Agapay ingon nga mao'y kaugaling bagong ngalan sa Dios Anak nga ilang gikuyugan. Nga naman, tungod kay sa pag-abot na sa Dios Anak nga naa na siya ang kaugaling bakungalan Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay
dili man sila mo gikuyugan, kami man. Dili man sila may kuyugan. Siyempre, kung asa nagkuyog ang Ginoo, asa naguban ang Ginoo, mo ay mo pamatuod. Juan 15:27. Ingon ang Ginoo nga ang iyang ngalan kaniadto Jesus sa mga Kristohanong magtotoo. Kamu usab kinahanglan magapamatuod kanako. Kay kamo sanglit kamo nakiguban man kanako. Manang wala sila magpamatuod o Paulino ungkoy agapay ingon nga maoy kaugaling bagpungalan sa Dios anak kailang kuyog-kuyugan kay this time wala man makiguban sa ila wala man dili pa sila may kuyugan kami man. Pero niadtong panahon na sila mo'y nagdayag sa Dios anak nga niabot na ang ngalang Jesus ilang gipadayag tungod kay nakiguban sa ila apan wala magbot pasabot nga supak dayon ang mga apostoles mahitungod sa kaugalingan sa Dios anak nga naman kay kung mahitabo nga supak pasabot si Apostol Juan supak kay siya may nagpadayag nga bagong ngalan doon ay kaugaling bagong ngalan ng Dios. Kung si Apostol Juan supak sa mga apostoles di unang ni supak ang Dios anak ka mo may nagdeklara nga siya doon ay kaugaling bagong ngalan kay ang Dios may resulta ni di ang sakto na dayon si Brad Silbert ang Diyos anak, sayop na dayon. Usahaw mo yun na pag-una-una. Di ka nabi. Kamu na may mabalansi, banting ko balansi da. Ikadang punto. Ingon siya, wala man magpamatutok ang simbahang katoliko. Kunya may otoridad. Maulang gigingon ako sa iya, iyang premise, dahil iyang presentasyon, may otoridad man niya, di man yung, pero ako siyang girespeto. Pero balik ka sa punto. Wa man magpamatutugo ng simbahang katoliko nga may otoridad o malay otoridad bagungalan po kuy gapay hindi gumuto diarang punto ngano man magpapamatuod ang simbahang katoliko kay dili man magiubanan na Ginoo nga nagdala siyang kaugaling bagungalan Santo Papa Paulino kuy gapay kay kung mapay giubanan may magpamatuod di ba parang simple logic niya. Juan 15:27 kinsa may mo pamatuod sa Dios anak ang iyang gikuyugan wala niya kuyugi di gyud ang pamatuod wa po niya awhaga ang pamatuod mano sakto nga di gyud pamatuod kay di man kamo mikauban ana simple logic da kaklaro kayo Juan 15:27 kamo usab kinahanglan magpamatuod kanako sanglit nakiguban man ako kaninyo nagpamatuod ba gud ang Pariseo Eskriba wala kay naman wa man sila kuyug-kuyugi sa Ginoo di magaling sila mudawat pero baling tuon sa mga Pariseo Eskriba pero kisa may giawag sa Ginoo nga magpamatuod ang iyang makauban man nga kamera po ang iyang makauban karon nga iyang kuyugan giubanan mo ipamatuod pero botol pasabot nga kumukay ang simbahang katoliko wala matuod sayop na din ang bagong ngalan sa sayop katinaw pero kayo na nga ang Dios anak pinadayag uno-uno dos nagsulti kang Apostol Juan nga dunay mahitabo nga mga butang sa mga umalabot kining panahon na first century nga mahitabo siya magbaton og kaugaling bagong ngalan na kisa may nagsulti na ang Dios anak nakaroon kung kamu kung tinud-anay gyud mo nga na kamong mga viewers address na ko sa mga listeners o viewers kamu kung tinud-anay nga ang Dios anak inyong gisundan ingon nga mo'y dalang kamaturang kinabuhi ang pangutana angay ba mong musunod aning gisulti sa Dios anak nga siya din nagkagubang ngalan o dili kana kung tinud-anay mo kung tinud-anay musunod yun mo pero kung dili tinud-anay natural yun nga bisan pagdugay na mo nakadungog nga hangtod karon magising-isira mo kay inyong pagtuo sa Dios anak dili man tinud-anay. Ikaduhang punto. Natud pa niya nga maningkamot kuno mi nga usa ra gyud na ka persona. Orag ang nasabtan ako siya nga amo yung ipugos ba? Anong ipugos man na muna? Di ang Dios anak ug ang iyang mga paniling katawan di man na mamugos. Kaya ang trabaho ana sa Dios anak mo pahibalura mo siya mga plano unya ang mga katawan po niyang pinili ipahibalura o kung sa ipahibalo sa Dios anak dili na gyud mo kinahanglan ipamugos na panigkamutan nga ipugos ang kaugalingong pag-ungalan Paulinong kuy gapay kay ngayon man kung sundan nato exegetically ang pinadayag Kristo si mao plano sa Dios. Mabe nang ipangutanan ako siya ganina sa phrase nga igasulat ko kaniya. Kanang word nga kaniya. Asa man na isulat sa Biblia
usa tao nga nagbadaogon nga ikatulugay na ako to gibalik-balik kay ang amo ko gusto na mo nga muduol gid mi sa kamaturan di mi palayo kamu sabtan ninyo alisar na ninyo kamu hilabi na kamu mga degree holder diha heartily kanang kaniya asa man na isulat ang pronoun word nga kaniya it never refers to a book kaniya wala man na mag-refer sa Biblia o sa bisang unsang standard diferensya mao ba na dito sa Dumaguete doon ay Catholic faith dependent ang utana brother asa man huy brother pinili asa man mabasa o kinsa man unsa man klase sa standard nga referensya o dokumento nga nagpamatod nga kana si Paulino koy gapay may bagong ngalan ginala mo siya ano mangita man kag standard referensya nga di man na mo'y plano sa Dios. Ang plano sa Diyos, wala isulat sa standard nga referensya. Ang plano sa Diyos, isulat dito sa nagbadaogon. So, mangutana ka, kisa na nagbadaogon. Dili ka mangutana dito sa Biblia. 1 minute lang ba? Okay. So, ang pangutana pa lang, doon na fallacy. Non-sequitur, base sa plano sa Diyos. Ikaduha, matod pa niya, asagikan ang pagtulunan nga kaugalingong bagungalan sa Diyos anak. Gikan Diyos sa pagtulunan sa Diyos. Ano man, unang punto, kaya kaysa man din yung pagtulunan nga ang Diyos anak doon ay kaugaling bagungalan. Pagtulunan sa Diyos. Di man na pagtulunan na mo. Pagtulunan na sa Diyos nga siya doon ay kaugaling bagungalan. Ugol niya, ingon nga iyang pagtulunan nga siya doon ay kaugaling bagungalan. Sumala siya ang plano nga kini iyang ipadayag through direct and special revelation sa nagmadaugon. Although nga dili literal, gitud, wala literal nga tudlo o mabasa sa pinalig 3:12 nga Paulino ungkoy sa muragapay pero mo may gitudlo sa Dios amanda na mo pinagi sa special revelation usao man yun pag-repeat usao man yung paghimakak nga pag iyon niyang isulat ipadayag mo may ipadayag na mo siyang Dios anak na nibalik na o nagpatao o ang iyang ngalan Paulino muragapay mo ikaw galing bagong ngalan sumala sa pinadayag 3:12 natuman nining kulay mga adlaw may hapon na to tanan. Okay, salamat